Handumanan sa kaap. Ha? Mag-propose ka ni Lia? Oh, bay. Wow! Congratulations dan, bay. Kay mag-million yun ka. Salamat, bay. Kung mauna, nak, malipayon kaayo ko para ninyong duha ni Leia. Kulbaan gani ko, ma. Masino niya og di siya musugot. Ay, dili na mahitabo, uy. Sa akong tan-aw og pag-ila ni Leia, mahal ka kaayo niya, Aljun. Og nakasiguro ko nga inig-propose ni mo niya, dili gid siya magduha-duha og sugot. Salamat, ma. O niya, kano sa man imong plano nga mag-propose? Flowers for you. Thank you, babe. Kadi ka trago na sinaa. Dili pa man anniversary nato karon, diba? Oo. Wala lang. Gusto lang kong hatagan kag buwak. Di masagod kinahanglan nga naay okasyon ba aron ma-feel nimo nga espesyal ka para nako. Oh, thank you, babe. Lia, Eh, eh, hey, babe. Anong niluhod ka? Babe, pila na sa takatuig. O kaya naman sa dako nga buhian ka. Unta, musugot ka. Will you marry me? Aljun. Will you? Yes! Yes! Siyempre! Dugay na ko napaabot ani higayon na. Yes, Aljun. Yes! Yes! Thank you, babe. Isaad ako. Di ka gyud magmahay. I love you. I love you too. Thank you! Thank you ninyo! Wa pa gyud mo mabdos si Leia, nak. Wa pa man gyud, ma. Murag lisod man mo mabdos, Lia. Uy, hala. Mao ba? Uy, kaano kun kung wa mo'y liwat no? Pero di gyapon may muhunong, ma. Suway niyo gyapon na mo hangtod nga grasyahan mig batas Ginoo. Kana, nak. Og ayaw gyud mo kalimot sa pagampo. Oh, ma. Negative. Mao ba day? Sige lang day. Maabot ra lagi siya nato. Gikapoy naman kong paabot. Tansa ko man na ito pagtawag og usa ka pamilya, anak ko, watay anak. Day, ayaw ko pagsulti, ana. Grasyahan ra lagi tas Ginoo. O niyag dili. Oh, mag-adapt lang gud ta. Daghang bata nga nagkinahanglan og ginikanan. Sure ka? Okay na nimo? Okay ra. Wa man tay mahimo kung dili gud ihatag nato. Pero siyempre, dili gihapon ta mo give up. Mamasan gyud gihapon ta bisag mga daptag bata. O, dong. Dong, positive ang PT. Usa day? Oo, Dong. Eh, grabe na magugo ka delay. Mauna ko na ako nga mag-PT. Og ni positive gyud. Yes! Salamat Ginoo. Salamat taon Ginoo. So, dili na lang mumudayon og pangadap. Di na lang, ma. Congrats ninyo, anak. Nakita gid ako sa imong naong nga malipayon kaayo ka. Lagi, ma. Grabe yung kayo ang pag-ampun ako sa Ginoo ani. Nga hatagan man niya og liwat si Leah. Og niya, nahitabo na gyud. Nahibaw kong mamahimo kag yung maayong amahan anang bataan. Ha? Salamat, ma. Day? Awa, gwapa jud guys, Inday. Nailiwat kay nimo. Ni anak yun siya, Tong. Mahal kita mo, Day. Ug buhaton gyud ako ang tanan para ninyo. Salamat, Tong. Nakura. Papa, kanina sad. Pagkadali gid sa panahon, no? Dako na gid ang inyong anak. 6 years old na. Lagi, ma. Pero abi ni mo, ma. Ma-amaze kay kus banding aning amahan ug anak. Kay imbis dapat unta nga masuod ning Cora kay babae biya siya. Pero mas close pa sila sa iyang papa. Uy, mao ba? Papa's girl din ining bataa. Aw, siyempre. Pinanggago kay ning papa kini bibiha. Di ba, nak? Na, spoiled kaayo ni niya, ma. Nak, ayaw gi-spoil og maayo, ha? Kay dili sad maayo. Naibaw ko, ma. Ah, tuod. Nanawag tong igsuon nimo nga mga ligo ko numog dagat pohon. Aw, sige, ma. Kalsa man na. Kay basin madaog, madarag under time na ko ba? O baka muli na lang gyud ko. Uy. Ako man igsuon. Hello? Oh, Sa akong kuha na lang nung daan si Kura sa inyo aron sakay na lang siya sa sakyanan padung sa resort sa atong kaliguan niya. Oh, pwede ra sa dong. Kay tingali og mataw-tawran pa ko dinhi. Muwa pa sa niya mi ni Lia. Magmotor ami. Ah, sige day. Tawagin lang daan si Adelia, ang imo asawa para mandam niya daan ang mga butang ni Inday. Ah, sige dong. Salamat. Amping mo ha. Ay, salamat. Nahuman ang taon ng tanan. Ah, magdali ko para makaapas dahil mi ni Lia sa family outing na mo. Oh. Uy, si Lia. Ah, hello? John! Si Inday! Nadagla sa mong taon! Unsa? Dili! Asa sila karon? Sorry, pero gibuhat na namo ang tanan para masave ang inyong anak. Pero dead on arrival na siya pag-abot din. Dili! Dili! Anak ko! Cora! Anak! Manoy, Manoy, sorry sa nakita mo. Sorry kay Manoy. Ayaw na pakita na ako. Pahawas kong atubangan. Pahawa! Manoy! Sakit kayo hangtod karon ang nahitabo sa kong anak. Tulo na katuig ang nilabay, pero hangtod karon. Di gihapon ako madawat ang iyang gidangatan. Pinangga og mahal kay nako siya. Unta, ako na lang ang nawa ug dili siya. Dili na ko kutob ug daghan kayong salamat, RMN. Mao kato mga higalang kaagi ni Aljun nga taga Minglanilla, Cebu, uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga naguluhan, Tears in Heaven. Ang mga kaagi gibuhatan ni duha sa radyo ni Jelly Haka, ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamo usab mga higala ug mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kini sa kalalaki nga taga Cebu City. Nga doon tatampo nagdasingan nga Ruel. Salamat! Salamat! Day, pasensya na ako sa tong ipoy, ana. Sige lang, maningkamot pagid ko, day, para matagan ti kasi mo mga gusto. Naa pa ba ko di ko'y mahimo? Ngania naman eh. Namabdos naman ko. Uwa ko, day, malipay, day nga. Nakasal ako. Gusto ka mahibaw sa tinuod? Kun wa pa lang unta ko mamabdos, dili mahitabo nga magpakasal ko nimo. Mirna. Day, mo trabaho na ko. Ikaw na yung bahala ni Inday, ha? Kinsa man di ay. Ang ano magpatrabahoon ko nimo. Day, Mirna. Ruel, prangkahan na lang di kandaan ha. Huwag yung kumalipay aning atong sitwasyon karon. Maong pangandam na lang daan kay tingalig dili madugay. Dili ko makaagwanta ani atong sitwasyon. Og mobiya ko nimo. Mirna. Paitas na ni sitwasyon na ba yoy? Eh, wa man gusto ng asawa nimo. Lagi bay? Pero basin mausab na yung tanaw na ko bay. Sa nga daw to kung panggaon lang ginako siktarong. Barwil. Malipay gits Mirna ining dana kong lechon manok. Sige lang, bebig utan sa bahay kay para may kayas budget. Mirna! Day! Nekoy daang lechon manok! Si Mirna ron? Mirna! Ah! Kuba na! Patay! Ayaw mo! Hoy! Asa ka? Masagdi siya. Moingon ko lang, anak! Human sa iyong gibuhat! Mauna ni akong giingon nimo, Ruel. Napulaan ako sa to sitwasyon. Makigbuwag na ko nimo. Mirna! Naanat lay anak, day! Usa na sa akong isulti nimo. Dili na ko siya dadon sa akong pagbiya. Maong ikaw ni bahala sa atong anak. Tinuyuan man na nimo, di ba? Pwes ikaw maoy buhi niya. Kay dili ko gustong problemahon ko pa nag-apil. Nga na problema na magani ko sa akong kagalingon. Mirna! Ha? Gibiyaan ka sa mong asawa? O gibili niya diha nimo ang inyong anak? Oh, bay. Hala, yung saom na ni mo ron. Sa may plano nimo? Maulit nga ko sa amo, bay. Maayo dito kay nakoy pamilya nga kabinan sa akong anak. Kung manarbaho ko. Maayo pa, bay. Maayo kay nakahuna-huna kag uli dinhi. Sorry, ma. Niresulta na akong giingon nimo, Ruel. Daan pagid lagi ko nga dili gid to kasaligan tong bayhana nga imong gipakaslan. Kung naminaw pa lang unta ka na ako. Gusto na, ma, ma. Nitabo naman. O sa may plano nimo. Okay ra ka, ma, kung ibilin ako ni Mas Inday samtang manarbaho ko. Aw, wa ba na problema na ako ba? Ako man lang apo. Salamat, ma. Hi! Bago ka din eh? Oo. Ni ako ma-assign sa logistics. Ah, mao di ay. Karon pa mag ko makakita nimo. Ako di si Cecil. Ikaw? Ako po si Ruel. Oh, okay ra ba nga makig-amigo nimo? Ah, oo, eh. Walang problema. Mao din ay nahitabo sa mong kaminyuon. Oh, Cecil. Kaguol sa duy. Dili nimo deserve nga ingon atuon kaysa kung tan-aw, buotan man ka. Cecil. Ha? Mag-ipon ta? Oh, kana kung okay rin mo. Sige, pwede na. Okay ra ka, ano nga itong giabangan? Okay ra. Sakto raman sa dinato. Salamat ha, Cecil. Inaot ka, di ka mo biyan ako. Pareha sa gibuhat sa kong asawa. Dili na mahitabo, Roel. Tungod kay mahal kaayo ti ka. Mahal sa kaya, tika. Mabdus ko. Kung mo na, nanaon niya di ko'y anak. Odong! Day ang pingin ng anak na to, ha? Maningkamot ko para ninyo. Gikapoy naman ko ng sitwasyon na, uy. Nilima na lang katuig ang bata. Pero wag ko nakita ang asenso sa tong pagpuyo. Day, pasensyahin na lang sagod. Agwanta lang sa, day. Naningkamot mo bitaw ko. Pero dili igo imong paningkamot. Kontento ra kag unsay naa nimo. Di na tinuod si Sila. Wa pa lang gid niabot ang higayon para nako. Pero naningkamot ko, uy. Sorry, Rowel. Pero dili nako. Og tadoon ko ang atong anak. Umubiya ko nimo. Cecil. Una, gibiyaan ka sa imong asawa. Karon gibiyaan na sa ka ni Cecil nga imong kapuyo. Biyaanan gyud tingali ko, pre. Bay, Murag dawat naman sa nako. Nga biyaanan gyud ko. Wa gyud tingali ko iswerte sa gugma. Bay Ruel. Pero maningkamot gabang ko bay nga moasinso nga akong kinabuhi. Para matagan kog mayong ugma nga akong mga anak. Kinsay magdahom nak no? Nga dako na kayog asinso ang imong kinabuhi ron. Daghan na kag mga negosyo. Unya, naa pa gyud, naa sa mga mahalon nga eskwelahan nag-eskwela ang imong mga anak. Lagi ma. Dakong igong pasalamat sa Ginoo ma. Unya, wa na kay plano mangitag asawa, nak? Aw, kung naay masaag ma. Nga nagundi. Uy, oh, unsa mo gani? GC? Oh, reunion? High school reunion? Wala mo kay kumakaila ni mga naong nga eh. Bay Ruel. Oh, bye! Wow. Big time naman kay ka. Kumusta na ka? Oh, ni ah, happily married bay. Maayob day ka. Ruel? Ah, Linda? Ikaw ni? Ay, salamat. Nakahinumdum pag taon ka na ako. Ah, siyempre, di ko makalimot ni mo. Pero may ko ni mong pasundugon og assignment sa una. Maogyod. Ah, ha? Manguyab ka na ako. Di ba, matod mo, dugay na kang byuda? Pero, may mga anak na ko. Ngano ba di ay? Doon na naman si ko yung mga anak. Kung mauna, gisugot na tika. Salamat, Linda. I was not so happy being lonely, living without. And I'm thinking, why, oh, why? Karon mas importante na lang para nako ang magpuyo nga malinaw. Og salamat sa Ginoo nga bisan taas na nga akong edad pero gihatagan paghapon ko niya babay nga para gid nako. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Ruel nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, Changes in My Life. Ang mga kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, ginaglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Babe, nakoy da nga pagkaon para nimo. Juvie, Oh, nga naman ka. Mura lagi kag wa malipay nga gianit ka sa imong opisina. Kaya mo magugun sa rason nga nung niani ka. Para maghatod lagi pagkaon nimo. Ay, nun ko Unsa man ginara, ni- Juby. Oh, Kailan kay ko nimo? Gituyo nimo nga pagkalitan ko nimo og anhi. Kay tan-aw nimo og naa ba ko'y laing babae dinhi. oh. Dale, Wa man ka makatingog. Sakto ko no. Nakailan na kay ko nimo. Sinusab ko kay kandako. kay nagduda man gyud ko nga na may relasyon na tong Darren. Wala gani ayo, Juby. Mas may pagundango na ni nato. Unsa? Dale, ayaw pagsulti ana. Nako. Buwag na ta. Dale. Husto na. Ayaw na paghilak na. Sakit lagi kaayo ba? Sayo na gid kaayo sa gibuhi. Ay, wa naman tay mahimo, ana. Ako magining saba. Sakto si Dale ma. Sobra ra ko kasilosa. Bisag wa ko ebidensya. Binuang man eh. Dili gini tinuod ng tanang instinct sa babae tinuod. Karon nga naminaw ko sa kong instinct, nakapamasangil pa ko ni Dale. Bugo ko. Bugo kong dako. Juvie. Hangtod karon. Naapagyapon ang akong pagmahay. Kung mabalik pa lang unta na ako sa una. Nga kung wa pa ko magtinoksik. Kung wa pa ko magsigig selos. Dili unta mi magkabuwag. Giusikan lang yun ako si Dale tungod kay nagpada ako sa akong mga sayop kapag duda. O kung makauyab ka, di ko balik. Mauna wag tango na ako nga batasan. Ako na una. Ipilay na tika og lain. Ha? Bago pa gani ming nagbuwag? Ngano di oy? Oy. Ay guwat ta oy nga. Magpaabot ka nga makauyab si Del una ka mag-uyab og balik. Yads. Yaj, gwapa ka. Single. Batanon. Mao pa nimo no, pag-enjoy sa imong life. Oh. Ay pag sige og mao itong Del, oy. Basta lang to siya. Karon hatagan ti ka og ikaawan nimo sa imong future. Kinsa man na ba? Ah, Yaj, si Arnel. Arnel, si Jovi. Hi, Juby. Hello? Yads, diin man ni mo nakaila, uy. Pagod ang ihayan sa trabahoan, oy. Sige ha, kamo na bahala nga. Mag-ila-ila sa sag-usa. Kaya pa ko importanteng lakaw. Ha? Tapos, So, asam ta? Salamat kayo sa paghatod nimo nako, ha? Ayaw pa salamat eh. Nga naman, di nakamusap. Tanaw na to. Bitaw, thank you. Nag-enjoy kayo ko sa atong gitanaw sa sine og sa atong laag-laag sa mall. Salamat, Chad. Ah, so, chat-chat na lang ako niya ta, ha? Sige, amping. Ay! Nalipay ko para ni mo yan. Maayo sad kay kang mamili, good. Unya, unya. Kung manguyab si Arnel ni mo, ha? Imong sultan? Ha? Yads? Tinuod ka? Gisugot ako nimo? O, Arnel. Ah, magkasinabot man ta. So, unsa pa may dugay-dugayan, di ba? Salamat, Joby. I love you. I love you too. Bisit kini bahana eh. Ha? Ngano ka? Unsay problema nimo? Jovi, nako'y gustong isulti nimo. Unsa man na? Nganong murag na problema man ka? Jovi, nako'y anak. Unsa? Sorry kung karon pa ko nisulti nimo ini. Unta di ka masukot nako. Nakasabot ko. Oo niya. Gusto kong makakita sa bata, pero di mo sugot ang akong ex. Bisit kini bahana eh. Taas kay Garbo. Among-among niya nga mo anak. Arnel, ayaw pag-ingon ana. Inahan ba gyapon na si imong anak? Unsa man di ay gusto mahitabo sa imong ex? Di siya musugot nga hulman ko ang bata nga wa siya. So, magkita mong tulo? Oo, unta. Pero ikaw an, kanang ikaw mo gud ang akong gihuna-una. Pero ang ako rang, ang ako rang yung anak mo yung akong tuyo. Promise. Kundi pa lang nga, di na ko makakita sa akong ex. Ah, shh, shh. Enough na, okay? Nakasabot ko. Dili na ka kinahanglang mo explain. O, sige. Pakigkita nila aron makakita kasi mong anak. Salamat, Jovi. Salamat. Ha? Ano sigot man ka, uy? Okay ra nimo. Sa tinuod lang, nagrigor ang akong utok, Yats. Oh. Pero dili ko gusto mupugong niya. Di ba ni saad naman ko nga dili na ko magpinariha sa una? Dili na ko gusto mawa si Arnel nako tungod lang sa akong pagkaselosa. Sa akong pagkaparanoid. Oh, iyad. Onya, kumusta man ninyong lakaw? Ay, mao gyapon eh. Nagbatchat ko sa akong ex. Kay, mo mo'y magbuot sa tanang butang nga akong ihatag sa bata noon. Hasta nga akong ihatag para sa akong anak, iya pang ilugon. Ingon ana man ginang mga inahan, Arnel. Protective lang gid kayo sa inyong anak. Pero wa sa ko ihatag nga makadaot sa akong anak ko eh. Ah, sagdi na lang good na good. Sabta na lang na. Ang importante nga makakita ka ug makauban nimo ang imong anak. Dali, bi. Huwag tangon ka ng imong sapot, bi. Matuon ko, Jovi. Ako'y gana ron. Di ka po isa ko. Arnel. Hain man si Arnel, wa man lagi mo uban dinhi. Nagkita sila sa iyang anak, ma. Og sa iyang ex. Nak, nakasabot man kuno nga gihatag nimo ang imong tanang pagsabot ni Arnel. Pero ayaw lang kaayo palabig pakampanti ha. Dili ko gusto masakitan ka og usap. Ma. Jovi. Di na ko. Undangon na niya na to. Unsa? Ay, nga naman. Unsa may problema? Wa man tay problema, Arnel, di ba? Gisabuti ka. Na kay kagawasan. Nga no makigbuwag man ka. Sorry, pero nagkasinabot na migbalik sa akong ex. Unsa? Ha? Grabe ka. Ang akong giingon nimo nga sabta ang imong ex. Sabta siya pero dili to the point ka magkasinabot magbalik. Giluagan ra ka kay dili ko gusto matuok ka. Pero mao ra din ni buhaton nimo. Jovi, sorry. Pasabot na ko siya. Wa ko magduda niya. Og kamot ko nga dili mi mag-away. Pero maula gihapon. Gibiyaan gihapon ko niya. Juvie? Oh. Ah. Karen, di ba? Ang kauban ni Dale sa una sa trabaho? Oh. Abi nimo, dugay na unta kay kung gusto makikistorya nimo. Bahin sa unsa man. Dugay na ko gusto mangayog pasaylo nga. Gibuang ka na mong Dale sa una sa uyab pa mo. Unsa? Sa ato pa. Tinuod gyud ay ang akong mga pagduda. Oh. Og nakonsensya kay ko sa mong gibuhat. Maong sorry. Sakto gid ay ang akong instinct. Animal siya. Gi-question pa nako akong kaugalingon. Nagtuo ko nga ako mao'y sayop. Bisag unsa gyud ay no? Natural na gid sa mga lalaki nga mangitaglain. Pasaylo ako, Juvie. Mapasaylo ti ka, Karen. Pero dili na ko mapasaylo ang tanang lalaki nga nagpasakit nako. It's 3 in the morning. Sukad adto, wa na gyud ko mosulog og sa karelasyon. Mahadlok na ko nga masakitan og usab. Mahadlok ko nga mobati og kalipay. Kay nahibaw ko nga tugbangan naggihapon dayon ni og grabeng kasakit. Dinhi na lang ko, Tob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga higalan kaagi ni Juvie nga taga Cebu City uban sa awit ngayong kapangayo awit nga nagkalahan, "Some Good Things Never Last." Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamo usab mga higala ug mga suking paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaha sa inyong nagkalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Brad, kanus-a gyud ka mouli sa Pilipinas? Happy na lagi, Brad Kaloy. Ayaw pagdali gud. Hapit na akong kasal, no? Sa mga pagdali na diha. Kay, dalion na gyud ka. Una ito, no? Milagro, no, Brad? Naka-decide na ka nga magpakasal. Oo, dugay na po ba min Lara? Unya, sigurado naman gid ka ka. O sigurado na. Tanong gani may pizza sa among kasal. Kano sa man? Ay, salamat kay nauli na gyud taon kanak. Gimingaw na baya kaayo minimo. Gimingaw na pud kay ko ninyo din ma. Ay, ngano man di ay tuod nga kalit maning pag-uli nimo. Kay mutambong ko sa kasal ni Kaloy, ma. Og kuan. Wa ko magpahibaw nga nauli ko nga makatambong di ko. Uy, mao ba? Oo, ma. Og unya, tuon ako siya sa iyang bachelor's party. Brad, Brad! tay, wa yung kang magsulti ha. Nga muuli na day ka. Salamat ang tao nga. Diyan ka sa espesyal akong adlaw. Ay, ikaw pa. Di pwede nga Wa ko sa panahon sa espesyal nga adlaw sa akong best friend. Muna kung ganahan mo. Tara na. Mag-enjoy tayo karong gabi yun, ha? Ay, Brad. Sa mo nga. O pag madutli sa atong ginom. Chill na lagi kayo ka. Di naman ko daling mahubog ron, Brad. Ikaw, murag, hubog naman ka. Na, mo gani. Na, muna nagkukuli ni mo, Brad, ha? Ah, sige, mas maayo ba? Kay kasal na ra ba ni mo ugma? Uli og diretso, ha? Lala. Please kaloy lagi. Papa, ay, ay, ay. Please kaloy. Unsa namang oras? Papa, Anong wa pa mas kaloy? kaloy. Daghan kay mga bisita. Ah, si Lara, ang doon. Wa ko kahibaw, Rico. Wa ko kahibaw kung naasa si Kaloy. Gabi pa ko nagsigig panawag niya pero dili mo tubag. Asam di ka to siya? Wa day mo magdungan og uli gabi eh. Wa. Niunam siya uli gabi eh. Ginoo ko. Wa kahay daot ang nahitabo ni Kaloy, Rico. Oh, ayaw pa ko na una, ana, Lara. Naibaw ko nga way daw tang nahitabo sa akong amigo. Nakaila ko niya. So, unsa man day kay posible nga nahitabo niya? Dudag na ko nga nausap ang una ni Brad Kaloy. Nga di na siya mo padayon sa pagpakasal ni Lara. Kinahanglan nga matawag ka na ko sa Kaloy. Brad, Maayo kay nitubag na gid ka. Unsa may nahitabo nimo, Brad? Nalimot ka nga kasal mo karon? O niatras na lang gid ka? Brad, di pa ko andam. Unsa? Di pa ko andam nga magpakasal ni Lara. Brad, dabuang na ka. Ikaduha na nimo gibuhat. Pero dili pa magyud ko andam gud. Brad, wa na mo kung makasabot nimo eh. Wa kay kaluoy sa babay. Brad, gabaan na ka ng imong gibuhat. Rodrigo. Uy, mao ba? Wa pa gyud day na mausab si Kaloy. Abi na kong nausab na ma. Pero, maulang di gihapon. Naluoy ko ni Lara eh. Pwerteng hilak in taon. Ah, excuse ma. Hello? Rico, ikaw ni? Oy, Lara. Timba, hubog ka? Nakainom lang. Hindi ko mo to. Hubog ka paminahon. Asam ka ron? Ni ano niya pamangyog ka, uy. Okay ra ko. Dili ka okay. eh. Kinsa may ma-okay, ana. Kagibiyaan na ba ko si mong abi ko? Nakasabot ko. Nakasabot ko ni mo, Lara. Maong ako mo'y mangayo pasensya sa gibuhat ni Brad Kaloy. Rico. Gusto na. Tara na. Ihatod na ka sa inyo. Salamat kayo sa pagkatod mo na ako gabi, ha. Uwawa na ako, uy. Jesus, ikaw uwaw, uy. Ah, ako mo'y mauwaw sa gibuhat sa akong amigo nimo. O, Lara, kinamoy man eh. Lara ko pirmi basta makinahanglan ka, ha? Samtang wa pa ko makalarag balik sa laing nasod, niyar ko. Salamat, Rico. Unsa man? Nag-enjoy ra karong adlaw, ha? O, Rico. Salamat kayo sa imong pag-uban ha. Sige naman kag pasalamat ako eh. Hay natural. Dako ko kay kag natabang sa akong kaguol. Maong dako kayo ang akong pasalamat nimo. Oh. Unta, dili na lang ka mula balik. Lara. Nak, nakabantay ko ba nga nagsige na mong uban-uban ni Lara? Ah, oo ma. Gitabangan lang nako nga makamove on siya ni Brad Kaloy. Looy kay siya ma. Pero siguro alang yun ha, nga dili ka ma-inlove niya. Isod na, huna-huna ah, ex siya sa imong amigo. Ma. Naunsam ko. Excited ako kung makabasa og message gikan ni Lara. Og murag gusto ko nga makikita niya pirmi. Oh. Na-in love na ka ko niya. So, kuhaon lang di ka sa inyong office ugma, ha? Kay nabod ko yung importanteng isulti nimo. Ah, Rico, ayaw lang sa... Dili lang sa tamadayon. Ha? Nga naman. Ni contact nagbalik si Kaloy na ako. Magkita mi. Oh. Huwag ko mahimutang. Kumusta na ka sila sa Laraw Kaloy? Nagkaistorya ka sila tarong. Huwag kang maghilak na putz Lara karon. Hindi gina ko mapasaylo si Kaloy kung mauna. Magpahabot lang ko. Kung kanus ang kontak og balik si Lara nako. Pila na kaadlaw nila bay. Wa na gid mo take si Lara nako. Basin og nagbalik na sila si Kaloy. Di na lang ako siya sumukon. Oh, nanawag siya. Hello, Lara? Hi. Hello. Kumusta? Okay ra. Magkita ta. Na ako importante isulti nimo. Ha? Aw, asam ta magkita? Unsa man na isulti nimo nako? I love you. Lara, Nahibaw ko nga paspasa kayo ang tanan. Pero gusto lang gid ako ipagawas ni. Kay sud sa pila ka adlaw nga watay communication. Mura kog mabuang. Dili ka mawas akong nauna. Magsige kog pangita nimo. Ah, sorry I kung love you too. Tinuod. Oh, love na pati ka. Huwag parehas na kibati. Pero nagtuo mo gud ko nga nagbalik na mo ni Kaloy. Wa na. Nangayo lang sa pasaylo na ako. Og, dito po na ako na-confirm nga wa na gid ko feelings para niya. Og diha na nabalhin nimo. Salamat ah. Nabi na kung ako chance. Dako kayo kag chance, Rico. So, so kita na. Oh, kita na. Yes! You came into my Naibaw ko nga sayop nga na-in love ko sa ex akong amigo. Pero mutual lang among gibati. Og igo ra namong gituman ang among kasing-kasing. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kadto mga higalan kaagi ni Rico. nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipagayo, awit nga nagkalahan, Unexpected Love. Unexpected. Ang mong kaagi, gibuhatan ni duha sa radyo ni Carol Marihikain, ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangdod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Pantukan, Davao de Oro. Ang atong matatampo nagdasingan nga Olin. Ay, congratulations, Olin. Sa katapusan, nakagraduate ka na gid sa high school na. Salamat sad kaayo, ma. Nga bisan sa atong kalisod, imo gyud kong gipa-eskwela. Ako nang gisaad sa namatay ni mong amahan. Nga paskwelahon ta gyud ka. Ug buhaton nako ang tanan nga mahatag nako ang maayong ugma nimo. Salamat, ma. Olin anak, pangandam ha? Nga naman, ma. Aron magpa-enroll ka sa college. Ha? Imo kong paeskwelahan og college? Oo. Ayaw lang tingali, ma, oy. Eh, basig, dili nimo makaya. Napabi ako'y mga manghod nga nag-eskwela. Anya, wa ni sad si Papa nga motabang nato. Ah, sige lang good. Mangita ra kog paagi nga makaskwela ka. Motabang na lang tingali ko nimo sa basakan, ma, oy. O baka ha, manghurnal ko. Ah, ayaw na ko eh. Eskwela lang gyud ha. Kay gusto na ako nga makaskwela kag college. Unsa mas ang kursuhan nga akong kuhaon, ma? Ah, gusto na ako nga mag-elementary teacher ka. Kaya ako magkong nakita nimo nga angayan ka ng kursuha. Kay mapinanggaon ka og bata. Sige, ma. Kana na lang kursuha akong kuhaon. Ah, pangandam na ha, aron magpa-enroll na ka. Ma, sunod adlaw magsugod na ba yung among klase? Ah, mao ba? O niya. Asa man ko mapuyo, anak, ma? Ang dili man sad mahimo nga magulian ko dinhi sa ato kay layo ba kaayo. Ah, mangita lang tag boarding house nak. Ah, sige, ma. Unya unsa man. Okay ra ka ining imong puy-an? Okay na ni ma, oy. Nindot na ini, ah. Nahala sige ha. Pagtarong biag eskwela nak ha. Panawag lang unya kung may kinahanglan ka sa imong pag-eskwela. Ah, ma. Ay, salamat in town kay naka-eskwela na gid ko college. Kanindot sa akong feeling, oy. Na nag-college na ko. Kumusta naman ka diha, anak? Kumusta man ang imong pag-eskwela? Okay na, ma. Ah, humayo hinuon. Pero, naalagi mi bayro nun, ma. Ah, sige lang, magpada ko kwarta nimo. Salamat, ma. Dili man dahil lalim mag-college, uy. Ay, sunod adlaw, bayra na nasab. Day, Olin! Oh. Naon sa di ka, uy. Naginuktok mo kong kadiha. Dali na yung mga una ta. Naon sa di ka? Naguna-una lang ko, day ba? Dako kayo gastuhan ning mag-college ta. Unya, si mama ang nangita na mo. Ay, muundang na lang ka ako sa. Ha? Og nganong muundang man kanak? Naluoy ko nimo magod. Napatay tuition fee, allowance, ug bayranan sa boarding house. Ah, hay mayo kun ato na lang kapuyo ni Ate Cha nimo. Aron dili kayo tamadakan sa gasto ba? Sige ma. Ah, sige. Akong tawagan si ate nimo ha. Aron malibre kas puy-anan. Og ang atong huna-hunaon, ang uban na lang nga bayro nun. Sige ma. Salamat eh ha nga. Nisagot ka nga anhi ko moabot sa inyo. Ay, wa na problema, uy. Magtinabang ka lang gud takot. Salamat eh, Cha. Basta magbinutan ka lang gyud din, ha? Ote. Kumusta man ka diha, nak? Okay raman ma. Ah, maayo hinuon. Ah, karong sunod adlaw, birthday man nimo. Pauli bayag siguro, ha? Basig mabisi ko ma. Ay, pauli og siguro. Kaya po baya na nimo. Sige ma. Anak ko mag-birthday sa ato. Ay, salamat. Humanagid ang atong exam, Day. Makarelax sa kita og gamay ini, day. Maog yun. Og dili lang mahibaw-an. Mag second year college na ta. Lagi, no? Dali aras panahon, uy. Maog yun. Mula lagwa, no? Oh. Ay, kadiyot di ha. Nanawag akong igsuon. Hello, Dong? Erin, Oh, naon sa man ka? Ano naghila ka? si mama nasa ospital kay nadisgrasya sa motor. Unsa? Asa mga ospitala? Ngano nahitabo man mo, ma? Ay, disgrasya gyud. Tiya, unsa man nahitabo, ah? Ngano na disgrasya man sa mama? Ay, nag-meeting man gud na sila sa For Peace. Unya, nakadesisyon si mama nimo nga mopalit og snacks para sa iyang mga kaupan. Kusog kaayong nipadagan sa inyong motor. Ug natumong ni sa libaong mo hinungdan nga nadisgrasya. Ang Ginoo ko. Magpakabuhi, ma. Birthday ba yan ako, ugma? Dibo na ako. O yan, iingon makakaiwa kong papaulion. Ma, magpakaayo ba yan yun? Nagana siya gipangandaman dito sa inyo aron kuno malipay ka sa imong birthday. Ug dili ka namo sultihan aron ma-surprise ka inig-uli nimo. Unsa? Ulin. Ma! Ma! Happy birthday. Salamat, ma. Apoy. Ma! Ma, imo mo gud ang gipiyong imong mga mata. Ma! Ma! Dok! Dok, kasi nahitabo! I'm sorry. Patay ng pasyente. Ginoo ko! Ngano nahitabo man mo, ma? Ngano imo pamigibiyaan? Ma! Ma! Ito man ang huling awitin nga awitin. Nga sa pagsaulog nako sa akong birthday, namatay usab sa mama. Buta nga dili gyud nako mahimong hikalimtan. Sa pagkakaron, minyo na ko ug dili lang gyud malikayan nga may panahon nga maghandom ko ni mama. Sa iyang pagkayaw-yawira, ug mamiss pod nako ang iyang mga tambag. Dinhi na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kato mga higalang kaagi ni Ulen nga taga Pantukan, Davao de Oro uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan. Salamat. Ang maong kaagi gibuhat ano doa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamo usab mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.